bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalik sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulub-on nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulub-on sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization kun kapiksi modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran. Pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami, dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami ka namo ang imong kaalam, aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi, pagpadaghan sa ani, gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan, aron motubo ang among mga tanong. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw, aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran, aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan, gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag og giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tuguti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tuguti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope showing the way. Atong mga kaigsuunang tigpaminaw sa tibuok kalibutan, maayong buntag kanatong tanan sa 89.7 Ultimate Radio. Sukdan na to ang atong adlaw, positibo ug hunahuna kanato og nindot nga magkauban kita sa alas 5 sa kabuntagon hantod sa alas 6 sa buntag. Ang akong topic karon mahitungod kini sa mga espirituhanong kinaiya sa mga langgam o unsa-unsa pagtabang sa mga langgam
ngadto sa mag-uuma. Ug magpadayon ta og paminaw sa 89.7 Ultimate Radio, ang inyuhang kauban, Bainay Kambaya, and Dr. Minerva Melesio, Environmental Science. Mga labas nga huyuhoy sa kalikupan, ug sa dili pa ko magsugod, ako sa ipasalamatan ang mga sponsor karong buntaga. Una, Laurel Boarding House. Kung ganahan mo mag-abang, pwede rin nyo kontakto ning nambera 0998-562-0618. Ang ikaduha, Atomic Toilet and Tiles Cleaners. Kung mo-order mo, kontak ka lang ni siyang nambera 0917-7755-885. Ang ikatulo, Kusina Food Park. Kung ganahan mo mo-order aning mga pagkaon, kontak ka lang ni siya 0922-3398107. Ang ikaupat, 7 Star Soy Sauce. Kung ganahan mo mo-order, kontak ka lang maong nambera 0917-50-78-798. Ang ikalima, Humid. Kung mo-order sad mo ani niya, kontak ka lang 0918-51-64-125. Ang ikaunom, Breast. Mo sa ni siya makapawa sa baho sa tanang mga basura ninyo sa panimalay o sa gawas. Kontak lang nyo kung naa mo yung order 0955-195-1327. Ang ikapito, Suday. Kung naa mo yung order, kontak lang ning nambira 0923-3655-734. Ang ikawalo, Manok. Kung naasa mo yung order, mora na sinisya kontak ka 0923-236-55734. Og sa dili pa ko magsugod, ako congratulation si Engineer Paul Campaner, graduated from University of San Carlos for passing Mechanical Engineering Board Exam. Og ato sang congratulate ang iyang proud parents nga sila si Dr. Edward Campaner and Ma Michelle og mga kaliwat ni Dr. Campaner sa Canlaon og kang Ma'am Michelle sa Malabuyok, Cebu. Og karon ako nang pahayag kaninyo ang akong topic mahitungod sa espirituhanong kinaiya sa langgam. Ang mga langgam adunay dako nga espesyal nga papel sa atong kalikupan. Sila dili lamang binuhat nga nagdala og kahupayan pinaagi sa ilang mga huni ug dagway. Apan adunay daghang espirituhanong kahulugan sa nagkalain-laing kultura. Ang ilang kalig-on sa paglihok, kagawasan, sa pagpalupad o kakayahan sa kakinaiyahan, apan dili lang sa espirituhanong bahin nga ang mga langgam importante. Ang mga langgam adunay dako impluwensa sa agrikultura nga nagtabang sa mga mag-uuma sa daghang paagi. Ang mga umahan, ang mga langgam nagmugna og natural nga balanse pinaagi sa pagkaon sa mga pisti nga makadaot sa mga tanom. Pag-apod-apod sa mga liso o pagpalapo sa kalidad
sa yuta pinaagi sa ilang dumi. Naghatag sila og natural nga alternatibo sa paggamit sa mga chemical nga pestisidyo nga makatabang sa mga pagpreserba sa kahimsog sa yuta o sa kinatibuk-ang palibot. Ang ilang presensya usa ka timaan sa usa ka himsog nga ekosistema o pagdami sa laing-laing mga binuhat nga nagpalig-on sa biodibersidad sa umahan. Ang mga langgang usab adunay abilidad nga pagpugong sa kadaghanan sa mga rodet og mga ilaga nga nakadaot sa mga tanom nga naghatag og dugang nga panalipod sa abot. Bisan sa dihang nagtipon-tipon ang mga langgam sa usa ka dapit, kini mahimong timaan sa presensya sa mga insekto o sa pagbag-o sa panahon. Nga usa ka importante nga kasayuran alang sa mga mag-uuma. Ang ilang pagkaon sa liso, sa sagbot o pagtabang sa mga pagpolinasyon nagpalig-on sa mga pagkamauswagon sa mga tanom nga nagpadako sa production sa umahan. Sa kinatibuk-an, ang mga langgam dili lamang maghatag og espirituhanong inspirasyon apan maghimo ang mga mahal nga kaabag sa mga mag-uuma sa ilang paningkamot sa pagmantala og kahimsog, produktibo og malungtaron umahan. Ang espirituhanong kinaiyahan sa mga langgam. Ang mga langgam nag-asimbolo sa kagawasan o kaluwasan gikan sa mga kapos nga kalibutan. Ang mga langgam naghatag og paglaom o inspirasyon labi na ang ilang paglawig sa taas nga kawanagan. Giila sila nga mga mensahero gikan sa mga Diyosnon nga kahitasan nga nagdala og mga mensahe. Ang ilang pagkalupad simbolo sa pag-ambit sa kalangitan og espirituhanong pagmata. Ang mga langgam nagpakita sa kaligdon, kahinlo sa espiritu. Ingon nga sila kanunay limpyo og matarong. Ang ilang mga awit og huni nagdala og kalipay og nagpasalamat nga nag-agda sa mga tao sa ulog sa kinabuhi. Sa ubang kultura, ang mga langgam gituohan nga nagdala og giya o proteksyon nga nagbantay sa mga espirituhanong kalihukan sa mga tao. Ang mga langgam giila nga simbolo sa kaligdon o pagka matinahuron, ilabi na sa ilang abilidad sa pagkalupad nga murag nagampo. Ang ilang kinaiyahan nagpakita sa ilang usa ka suod nga koneksyon sa kinaiyahang nga nagpakita sa kahinugdanon sa pagampo o pag-ila sa kalibutan nga atong gipuy-an. Ang pag-abot sa pipila ka mga langgam nagtimaan sa pagsugod sa usa ka bag-ong adlaw o panahon nga nagdala og paglaom alang sa usa ka bag-ong sugod. Ang mga langgam nagdala og kahupayan o kalinaw labi na pinaagi sa ilang malinawon nga pag-awit nga magkapahupay sa kasing-kasing og huna-huna.
Ang presensya sa mga langgam makapukaw sa atong konsensya ug makapahinumdum kanato sa mga kamatuorang kinabuhi. Ang ilang paglupad, mga lihok nagdala og pagsabot sa mga misteryo sa kinabuhi ug sa universo. Ang mga langgam nagrepresenta sa pagtuo ug pagsalig sa mas mataas nga gahom. Ilabi na sa ilang abilidad nga mutuo nga naa sila'y ikinahanglan sa kinabuhi. Ang mga huni sa langgam makit-an sa kabungtagon, nag-ila sa gahom sa pag-ampo o pagministasyon sa pagpagandam sa atong adlaw. Ang mga langgam nagpakita kanato nga ang kinabuhi sa usa ka paglihok nga walay permanente o kinahanglan kita magpasalamat sa matag gutlo. Sa pipila ka mga tradisyon, ang mga langgam giisip nga mga kalag nga nakabot ang ilang gitinguha nga kalinaw. O karon magpadayon sila espirituhanong pagbiyahe. Ang mga langgam nagpresenta sa pagbalhin o kausaban nga kanunay naglihok o nag-a-adjust sa pagbag-ong palibot. Ang pipila ka mga langgam giila nga sagrado nga nagdala og direkta nga koneksyon sa mga Diosnon og sa langitnong gahom. Ang mga langgam uban ilang abilidad sa pag-usab og pagpahiuyon sinta sa importante sa pag-apil o pagpangalagad sa kalibutan. Ang ikaduha mao ni siya ang unsaon pagtabang sa mga langgam sa mga mag-uuma. Ang mga langgam mikaon sa mga pistisama sa mga ulod, insekto ug uban pang mga kahayupan nga makadaot sa mga tanom. Kini nagtabang sa mga mag-uuma nga maminusan ang ilang gikinahanglan sa mga kemikal nga pestisidyo. Ang mga langgam nakatabang sa pag-apod-apod sa ilang liso pinaagi sa ilang dumi. Ang ilang pagkaon sa prutas o liso ug ang pagkalibang niini sa laing-laing dapit makatabang sa pagtubo sa mga tanom. Ang paglabay sa mga langgam ug ang ilang pagkatay-katay sa yuta makatabang sa pagpalambo sa instruktura sa yuta nga nagpadali sa pag-agos sa tubig ug baka pa mino sa pag-aeration. Ang mga langgam nagdala og kagaan sa kasing-kasing o kalipay sa palibot sa umahan. Pinaagi sa ilang mga huni o presensya nga nagdala og positibo nga epekto sa kinatibuk ang mga kahimsog sa palibot sa umahan. Ang pipila ka mga langgam sama sa mga kuwago, bikaon og mga ilaga og uban pang malimbungon nga mga rodet nga makatabang sa pagpanalipod sa mga tanom ug panahon gikan sa kadaot. Ang pipila ka mga langgam makatabang sa pag-ambit sa mga alipapa o
pulin nga makatabang sa pagpolinasyon sa mga tanom. Kini magpalambo sa mga production sa mga prutas ug mga tanom. Ang mga langgam nagbilin og dumi nga puno sa nutrients nga makapabaskog sa yuta. Kini ang natural nga abono makatabang sa pagpalambo sa kalidad sa yuta o pagtubo sa tanom. Ang presensya sa mga langgam sa umahan makatabang sa pagpadayon sa biodiversity. Ang laing-laing mga matang sa mga langgam nagdala og laing-laing mga kaayuhan sa ekosistema nga nagpadayon sa balansi nga kinaiyahan. Ang mga langgam mahimong maghatag sa sayo nga pag-ila sa presensya sa mga piste. Kung makita ang daghang mga langgam sa usa ka dapit, mahimong timaan kini nga adunay daghang mga insekto nga angay bantayan sa mga mag-uuma. Ang pipila ka mga langgam mukaon og liso sa mga sagbot nga nagtabang sa pagpugong sa pagtubo sa sagbot ug umahan. Kini maminos ang trabaho alang sa mga mag-uuma sa pagtangtang sa sagbot. Ang mga langgam naghatag og balay o kanunay mga apil sa ekosistema nga makatabang sa pagdaghan sa pagkapuslanong mga insekto sama sa mga pollinators nga makatabang sa pagtubo sa tanom. Ang pipila ka mga langgam matag sa sama sa mga steel o kingfisher, mikaod og mga steel o slug nga makadaot sa mga tanom. Kini magtabang sa mga mag-uuma nga malikayan ang kadaot sa ilang mga tanom. Og diri na lang kukutob og maayong buntag kanatong tanan og magpadayon gihapon ta og paminaw sa 89.7 Ultimate Radio, ang inyuhang anchors, Bainay Kambaya, og ang Ginoo mag-uban kanato sa kanunay sa kabuntagon. Maayong buntag. Good morning. In days gone by, the earth was lush and green, but humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Dante's by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted, as lessons weren't learned. But in our hearts, we knew the call to change our mindset, to save it all, our pride. So we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Doubters by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, Doctors by nice, our work's never done. We teach and we guide, with knowledge in hand,
to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change, to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are Molify, with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and doubters by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise with knowledge and might, for the earth's future will stand and fight. Molify unites with a purpose grand, to heal the earth and take a stand.